13 ka mga tunghaan nga nahimutang sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Nagsugod na sa ilang limited face-to-face classes. Ano ang report? Unang adlaw sa pagbalik sa matinunan sa Mangabon Elementary School sa bukirang barangay sa Tagbao. Usa sa 13 ka mga pilot school sa Dakbayan sa Sugbo nga nalagip sa limited face-to-face classes sugod kagahapong adlaw. Samtang mainitong gihangop usab sa mga tinunan ug magtutudlo sa Bitlang Integrated School ang pagbuka sa ilang limited face-to-face nga klase. Gipaniguro sa DepEd Cebu City Schools Division nga higpit ang ilang pagsunod sa minimum health protocols isip pagsubay sa lagda. Nabakunahan na sa COVID-19 ang tanang mga tinunan ug magtutudlo sa 13 ka mga pilot schools ug may nadawat na silang safety seals. Walay ni usa ka mga kaso sa COVID-19 nga natala sa mga barangay di nahimutang ang naasoy mga tunghaan. Limitado ang mga tinunan nga nakasalmot sa face-to-face classes ug may mga tinunan gihapon nga nag-modular learning. Successful ang opening. No, I was there. Nilahos ko sa eskwelahan. I felt pananghid kang ma'am. So nindot kayo ang dagan kay ang mga bata nato excited and they were happy. Kay mo na itong ingon, diagnostic man ni siya. So, kung nakita na nila ang data nga gusto nilang makita within the 2 weeks nga period, then okay na siya. Pero dili pa, they can extend until the end of the school year. Samtang 37 na usab ka mga public schools sa urban barangays ang malakip sa second batch sa face-to-face sa pagtapos sa buwan sa Mayo. Padayon ang pagbansay sa mga magtutudlo ug tanang mga naglangkob sa mga tunghaan sa pagbuka sa klase. Hugot ang pagpakig-alayon sa DepEd ug sa Cebu City Health Department sa vaccination rollout sa mga tinunan ug mga magtutudlo. 98% na sa mga magtutudlo sa Dakbayan sa Sugbo bakunado na. Ang wa mabakunahi nga 2% ang mga magtutudlong adunay personal ug medikal nga rason. Apan napangitaan na og pamaagi sa DepEd ang paghandle nila sa klase diin. Wala sila'y kontak sa mga tinunan nga nag face-to-face ug kadto lang nag-modular sila na assign. Ang ato lang nga gitan-aw ani that the teacher will still do the same vigor and passion sa ilang pagtudlo. From today, May 17 until June 1, natay bakunahan nga mga eskwelahan. Included na siya mga to ang mga 5 to 11, 12 to 17 or kung na mga ginikanan nga magpabakuna po. Tinguha sa DepEd Cebu City nga makabot ang 100% nga school opening sa dili pa motapos ang tuig tingtungha karong buwan sa Hunyo. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.